Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan na minaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara. Naraman, daw ta payong. Salamat, Em. Una, kung ay gusto mo pugong, pero dili mo bunyagan si Amara. Unsa ko ibyong? Gilingla lang kamo sa mga itom nga engkanto. Itom nga engkanto? Mga ayaw kamo paglangan. Sundi mong kamo simbahan o kakulay may bawa nga mo sumpo sa dautan niya prano. Sige na, pagdali mo! Pagdali! Dali. Uy, dali. Oh, sige. Gunit na ko muna. Ug hugti sa pagkugo si Amara. Opa. Magdali na! Tara. Sige. Dali mo. Ah, ikaw! Sunod nila nga ito sa simbahan! Tabangan ko ikaw sa pagsumpo sa engkanto. Ang imong baho, usa ka engkantong puti. Pasagdi ko nga mutabang nimo sa pagsumpo sa engkantong itong. Kinsa ka? Ngayon niya kakaroon din Ako ang amahan ni Amara. Unsa? Unsa naman kahilit tabo ni Inko Ibyong sa gawasing simbahan? Oh, sa katong gisulti ni Inko Ibyong. Gilingla kita sa engkantong itom. Moy ako nadunggan, bay Damian. Muna, si Amara. Natog raman siya, Emmy. Niya napaingon na to si Padre. Mayong buntag, Padre. Padre, bunyagi na dayon ang akong apo. Way makabuntog sa gahom sa engkantong puti. Pahawa ining dapita. Pahawa! Dora ang engkantong itom. Nakita ko ang itom nga aso nga napadpad sa kusog nga hangin. Salamat sa imong pagtabang ka na ako pagsumpo ka niya. Mahimo ba akong makaila ka nimo? Ako si Adonis. Og mahimo ba? Wa kay sultihan bahin ka na ko. Mahimo ba? Oh, mahimo kayo ka na. Adonis. Humana og bunyag ang bata. O Inko, nabunyaga na siya ni Padre. Inko Ibyong? Okay na. Wa nang engkantong itom. Wa nang angay kabalakan. Oh, salamat. Kung mao ka na, manggawas na dinhi sa simbahan. Aron sawaan na to ang pagkaon nga among gianda. Ay, busugan ako eh. Ako sad. Kapod! Sugan ako eh. Timiti mo na. Nakabantay mo. Wa mo to nga sa bunyag si Rinersa. Hala? Oo, bitaw, Chef. Nga naman ka, no? Ambot lang sa niya, no? Abang-abang siya, Van. Yawa siya mo to nga. Muna. Oh! Hala? Ang kanahan ay! Sorry kayo ha. Wa ko makamata og wa ko makaadto sa simbahan. Ay, okay rag. Wa ka nito nga dito ay, Renner. Renner, salamat sa imong effort ha. Nagabang-abang pa man ka og van, uy. Mao pa'y among gisakyan paingon sa simbahan. Van? Oh. Abang-abang ka. Nga duol raman ang simbahan gikan ninis ilang muna. Unsa Van? Wa mo ko magabang og van. Yuray! Lagi. Sure ko, Jeep. Unsa ako nagpagabang og van nga pritim na kong katog?
Mo gani nga wa ko makatambong sa bunyag. Wa sa kupukawan nila. Atik sa kariner da. Uy, ate Kimi, uy. Sure lagi ko. Wa ko mabang uban aron mo'y inyong sakyan paingon sa simbahan. Unsa? Amara, kagwapa ni mo, anak. Oh, oo. Ako si Adonis. Ako ang imong amahan. Daghang salamat sa inyong pag-anhi, ha? Salamat po. Salamat sa ninyo, Mona. Bay Damian. Adto na mi ha. Og salamat. Labaw pa kang salamat, Maiking. Ikaw yun. Payaman siya. Adto na taoy. Una lang pa, Iking. Unya na ko mauli. Ibaon ako. Nawili. Tawa pa kay ganang mo pauli kay naama si Renner. Uy, si Amara nga akong gikawilihan, no? Dili si Renier. Una na nagpauli pa. Hala, sige. Adto na ko. Damian. Adto na ko ha. Sige. Mon, ato tang Amara na. Kanindot pamation sa imong katawa, anak. Mona, si Amara ba? Liw kayo nga naa sa duyan. Amara! Amara! Lihok lagi ka diya sa imong duyan. Happy na ka nga nabunyagan ka na? Ay, mao gini akong kawilihan niya Mona. Kay imong istoryahan ba, mutubag sa cute. Unsa? Unsa yung gisulti? Ka-cute, oy. Wa ko kasabot, oy. Inigdako ni mo pohon, ha? Magtabi gitag maayo. Tabian man gani ka karon nga baby pa ka. Unsa na ka kun mudako ka na, Amara? Amara! Anak! Amara! Nay! Oh, diin makagikan. Kaimat na guni mo. Duwa mi akong mga amiko. Mga amiko? Kinsa man? Wa mo kayo nakita nga mga bata nga sama nimo, Amara. Kinsa may buot nimong gipasabot, ha? Kinilang sa mga bulingon ang akong laban ring adlaw. Sa laing adlaw na lang sa ding uban. Amara, anak. Dinhi ka lang, ha? Lingkod ka lang ining bangkito nga gibuhat ni Lolo Damian nimo. Kay manglabas ako. Diha lang una ka kay magsahod kog tubig sa gripo. Magpondo kong daan og tubig sa baril aron ditso-ditso nako sa kong pagpanglaba. Oh, nay. Luto na ning sudan alang sa mong pamaw. Muta. Sa'yo mo giluto ba? Inununang isda. More akong makaya sa kong kwarta. Lamian ang inunoon na. Kauna ko ba? Atua na si ate mo na nimo. Paundangan na sa iyang pagpanglaba. Magdungan tagpamaw. Hain man paingon si Amara? Wa naman sa bangkito nga iyang gilingkuran. Amara! Hain ka, anak! Amara! Ate mo na. Mamaw na ta. Jeff, si Amara. Nangita ka ni Amara, ate mo na. Oh, diha naman to naglingkod sa bangkito. Unya kay nabisi mo ko sa pagpangwaswas. Paglingi na kuha naman. Si ate mo na baya. Kalma lang guti. Unsay kalma. Naraman si Amara, oh. Naibabaw sa punuan sa tambis. Oh, kiunsa man yung pagkat-kat diha? Anak, Amara, ano na aman yung taon ka diha, uy? Pastilan kuyawan ako ni mo, uy. Kanaog di, anak, be, kanaog.
Giunsa man yung taon ni mas pagsakas punuan sa tambis, ha? Ikugos ko sa akong mga amigo, Nay. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!